Ay, nga mga tatikwan, masida, damdaman. Problema man, ti masida nga yun man. Ay! Ala! Nagmaya man! Nagadunga aba! Ala! Nagmaya man! Nalagasat! Niya dapat ti bunungal nga pag-ala. Ala! Dadakal na ito, hindi mayat ng ala. May isa. Yan na pa yata. Ay! Papikas lang, tagal-alat ti aba. Habang na nagpakada. Ay, nagdadakil ti bagas na, nagbamayat. Nala! Maya man, naduwa pa. Hoy! Kasi dating pupukaw. Sino dayta? Ay na. Hoy! Ay na. Ay bakit? Ala! Ay! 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 Nala! Apay nagtaray! Ay na, apay nagtarayan! Ay! Ay, pakawalan ng Mildred! Ala! Ala! Ay! Ala! Di bakit? Ay! Ay! Ala! Apay nagtaray-taray mo ito! Ala! Ayan lang nga yan! Ala! Natarangatan! Sakto-sakto! Pagkwada ito eh! Pag-gitar! Yan na! Yan na! Ano, di ba katan? Ala! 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 Nabalog ako! Baka makamata na, di ba kat? Ayan na na! Ala, pagduli na unay! Ala, pagduli na mata! Ayan na! Ayan na! Ayan na! Ala, kabubutong di ba kat? Damdama paltugan na! Ito na pala nga tagduling na siro rangtay! Ito yung tayo lang arod! Nakasama mo ito yun nga, kasasama ito. O apay mo namin nga nagtatawa pa. Alma! Ala, pasan mo nga, agdulin dito yan. Ang datana di bakit ito saan? Ay! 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 Di buka! Ay! Ay! Apa yan na ay natinagan gasa mun basang. Ay! Nang? Apa yung ngamen nga ang ka nagpapakada? Nanang, pakawanan nak. Napalpaltugan wan. Hamuya amaw. Amin dagiti abang alalaam. Ipadpadawat ko. Ay na. Ana? Ipadpadawat mo dagiti abam. Atan tuma ngamen. Ay na! Ikong kunak! Ay! Pakawanan na garod nanang kuna no. Ilala kong ngamin kaawan masidami. Kanya garod ito'y aban alay! Tumadang ka ditan, takwa. Ingka iluto day taaban. Agawid akong tagdigos ako. Agluto ak pa'y ginitan nga aba. Nagalanak mo lang gayam duwa nga inyog. Sige. Thank you na ang hangkutod ulit na nagtakawan. Ay, pakawan na Mildred. Ay na. Baka da kay gamin na siya marunong kay nagtatakaw. Takwa.